Konnichiwa minasang, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay, niining lisod na atong i-conjugate ang usa ka gu ending verb, ang oyogu o mulangoy, sa us-kagatos nga lain-laing verb conjugations nga ato nang natuki sa mga miaging diksyon o gamit ka is pang adlaw-adlaw nga Nihongo. Kung kamao ka gani mo conjugate sa oyogu, maka-conjugate na kag bisag unsang gu ending verb. Kini ang ikaduha sa upat ka parte ug atong tukion ang conjugation numero 26 hasta 50. Yoroshi desu ka? Hajime mashou. Gikas leksyon 35 hangtod 110 atong nakatunan sobras us kagatos nga lain-laing verb conjugation nga pwede nimo gamiton sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon. Og kining lesyon na musuma total niini mga conjugation na pinaagis pag-conjugate og usa ka verb. Ang atong verb karon kay usa ka gu ending verb, ang oyogu o mulangoy, ug ang mga lain-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form nga oyogu, te form oyoide, conjunctive form oyogi, ang plain negative non-past form oyoganai, ug ang plain past form oyoida. Nining puntuha, dapat kamao na kaunsaon pag-conjugate og bisag unsang gu ending verb niining mga basic forms. Kung di pa gani, palihog reviewha ang leksyon 27. Kining video ha, mutuki niini mga konjugasyon na og mohatag og usa ka ehemplo nga sentence kada usa. Gikan sa numero 27 hangtod 50. Ato mga conjugations kay mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad. Laing-laing conjugation nga mo-ekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang. Panahon sa pagbuhat, mga pangalitan, kinahanglan mo buhat, nagkadugay og buhat, nanto ka, og ang ika-50 kay ang pagpalabi og buhat. Niining higayuna kung pwede kong mohangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Niji nanabang, mubuhat usahay. Ang formula kay dictionary o ru form sa verb plus koto ga aru. Ru, koto ga aru. Nga atong gituki sa leksyon 55. Mulangoy usahay. Oyogu koto ga aru. Oyogu koto ga aru. Usahay si Kenji mulangoy pag humag-eskwela. Kenji-kun wa gakkou no ato de oyogu koto ga arimasu. Kenji-kun wa gakkou no ato de oyogu koto ga arimasu. 28 bang, tambag og suhestyon. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus hoga i nga atong giestudyohan sa leksyon 56. Pwede pod nato gamiton ang dictionary o ru form sa verb as in ru hoga i, pero huyang kini paminawon og mahog nga suhestyon. Dire atong gamiton ang mas kusog nga tambag, ang ta hoga i. Mas maayong mulangoy. Oyoida hoga i. Oyoida hoga i. Mas maayo mulangoy sa swimming pool kaysa dagat. Umi de oyogu yori pool de oyoida hoga i desu. Umi de oyogu yori pool de oyoida hoga i desu. 29 bang, tambag og suhestyon gihapon apan sa negatibo. Mas maayong di mubuhat. Ang formula kay nai form sa verb plus hoga i. Nai hoga i. Leksyon 56 gihapon. Mas maayong di mulangoy. Oyoganai hoga i. Oyoganai hoga i. Mas maayong di mulangoy kung ana ay bukya. Kurage ga iru toki ni oyoganai hoga i desu. Kurage ga iru toki ni oyoganai hoga i desu. 30 bang, abilidad. Long version. Ang formula kay ru form o dictionary form sa verb plus koto ga dekiru. Ru koto ga dekiru. Leksyon 57. Makalangoy. Oyogu koto ga dekiru. Oyogu koto ga dekiru. Makalangoy kog breaststroke apan di ko makalangoy og backstroke. Watashi wa 平泳ぎは泳ぐことができますが、
背泳ぎは泳ぐことができません。私は平泳ぎは泳ぐことができますが、背泳ぎは泳ぐことができません。31 bang, abilidad gihapon pero shortcut. Ang formula para sa mga category 2 o last hiragana changing verbs kay ang hiragana ending sa dictionary form usbon ngadto sa e-series. Busa ang gu mahimong ge. Ato kining gi-explika sa leksyon 57. Makalangoy, oyogeru, oyogeru. Mao gihapong sentensa, makalangoy kog breaststroke apan di ko makalangoy og backstroke. Watashi wa hiraoyogi wa oyogemasu ga, seoyogi wa oyogemasen. Watashi wa hiraoyogi wa oyogemasu ga, seoyogi wa oyogemasen. 32 bang, samtang. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus nagara. Leksyon 58. Gamito na to ang nagara kung ang usara ka tawo nagbuhat sa duha ka aksyon nga gidungan og himo. Samtang maglangoy, oyogi nagara, oyogi nagara. Nagsyagit siyag tabang samtang naglangoy. Kanojo wa oyogi nagara tasukete to sakende imashita. Kanojo wa oyogi nagara tasukete to sakende imashita. 33 bang, samtang gihapon apan ang gisamtang diri usa ka estado. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus mama. Ta, mama. Leksyon 59 gihapon. Samtang naglangoy, oyoida mama. Oyoida mama. Pero dili kini pwede kay di nato pwede gamiton ang mama para sa usa ka verb nga permanente ang aksyon. Di ba kumulangoy ka, wa kay undang sa imong kisi-kisi, busa nagpadayon ng aksyon. Busa dili pwede ang oyoida mama. Imbis mama, pwede nato gamiton ang miaging conjugation ang nagara as in oyogi nagara. Numero 32. Okaha ang oyoideiru aida. Numero 35. Okaha oyoideiru toki. Numero 38. Ato niyang tanan ang numero 35 ug 38 sa makadiyot. Sanju Yongbang. Balik kini sa numero 33 samtang wa nagbuhat. Estado gihapon kini. Estado nga wa nagbuhat. Ang formula kay plain negative o nai form sa verb plus mama. Nai mama. Leksyon 59 gihapon. Samtang wa naglangoy. Oyoga nai mama. Oyoga nai mama. Apan di gihapon kini pwede kay ang oyogo usa ka aksyon nga nagpadayon. Way hunong ba? Busa di kini pwede parisan og mama. Imbis mama, ang pwede natong gamiton kay ang uchini as in oyoganai uchini. Numero 36 nga atong tan-awon sa makadiyot. O kaha oyogazu ni. Numero 92 o kaha oyoganai de. Numero 93 nga ana sa part 4 ni ining atong video series. Sanju Gobang, samtang gihapon. Ang formula kay progressive form o teiru form sa verb plus aida o aida ni. Teiru aida o teiru aida ni. Leksyon 60 kini. Gamito nato ang teiru aida o teiru aida ni kung ang duha ka aksyon nga nagdungan gibuhat sa mga lain-laing tao. Samtang naglangoy, oyoideiru aida o oyoideiru aida ni. Aida kung ang duha ka aksyon parehas og kadugayon, ug aida ni kung ang ikaduhang aksyon mas mubo og nasud sa oras nga nahitabo ang unang aksyon. Samtang naglangoy ang bata sa dagat, ang iyang mama nagbantay kaniya. Kodomo-san ga umi de oyoideiru aida, okaasan ga mimamotte ita. Kodomo-san ga umi de oyoideiru aida, okaasan ga mimamotte ita. 36 bang, samtang wa pay mobuhat. Lahi ra kini sa numero 34 kay di kini estado. Ang formula kay plain negative o nai form sa verb plus uchini. Nai, uchini. Leksyon 60 gihapon. Samtang wa pay mulangoy. Oyoganai, uchini.
oyoganai uchi ni. Manglangoy ta sa swimming pool samtang wa pay laing tao mulangoy. Pool de dare mo oyoganai uchi ni oyogimashou. Pool de dare mo oyoganai uchi ni oyogimashou. 37 bang. Sa hinapon, adunay sa panahon nga mubuhat na, wa pa buhata pero buhato na. Ang formula kay dictionary form o ru form sa verb plus toki. Ru toki. Leksyon 61. Dihang hapit na mulangoy o iniglangoy na. Oyogu toki. Oyogu toki. Sa panahon nga mulangoy nako, manghaplas kog santan lotion. Oyogu toki, hiyake lotion wo nurimasu. Oyogu toki, hiyake lotion wo nurimasu. 38 bang. Sa panahon nga nagbuhat na, ang formula kay progressive form o teiru form sa verb plus toki. Teiru toki. Leksyon 61 gihapon. Dihang naglangoy, bali nagpadayon ang akong paglangoy. Oyoy deiru toki. Oyoy deiru toki. Samtang naglangoy siya, gibikugan siya. Kanojo ga oyoy deiru toki, kinniko no keiren ga okotta. Kanojo ga oyoy deiru toki, kinniko no keiren ga okotta. 39 bang. Sa panahon dihang maopagyoy pagkahuman og buhat. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus toki. Tatoki. Leksyon 61 gihapon. Dihang nahuman ako langoy. Oyoy da toki. Oyoy da toki. Dihang mahuman kag langoy, pag shower unya ha. Umi kara oyoy da toki, shower o abite kudasai. Umi kara oyoy da toki, shower o abite kudasai. 40 bang. Kini ang una sa mga conditionals. Kung mubuhat o inigbuhat. Ang formula kay dictionary form o ru form sa verb plus to. Ruto ug ato kining gituki sa leksyon 62b. Gamiton ta ang ruto kung ang kondisyon nahilambigit sa matematika, lohika ug mga natural nga panghitabo. Kung mulangoy o iniglangoy, oyoguto. Oyoguto. Kung mulangoy ka kada adlaw, maniwang baya ka. Kimi ga mainichi oyogu to yaseru yo. Kimi ga mainichi oyogu to yaseru yo. 41 bang. Mao kini negatibo sa miaging conjugation kung di mubuhat. Ang formula kay nai form sa verb plus to. Naito. Leksyon 62b gihapon. Kung dili o inigdili mulangoy, oyoga naito. Oyoga na ito. Kung di ka mulangoy, malumos ka gyud. Oyoga na ito, oborete shimau yo. Oyoga na ito, oborete shimau yo. 42 bang. Kini ang ikaduhang conjugation sa conditional. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus tara. Leksyon 62c. Atong gamiton ang tara kung ang atong sentence o sa kahangyo, pagmandar o pagdesisyon kung unsay buhaton. Kung mulangoy o iniglangoy, oyoy dara. Oyoy dara. Kung mulangoy ka, pag-ilis ngadto sa imong swimsuit. Oyoy dara, mizugi ni kigae nasai. Oyoy dara, mizugi ni kigae nasai. 43 bang. Kini ang negatibo sa miaging conjugation kung dili mubuhat. Ang formula kay plain past negative form sa verb nakatta plus ra. Nakattara. Leksyon 62c gihapon. Kung dili o inigdili mulangoy, oyoga nakattara. Oyoga nakattara. Kung di gani ka mulangoy, makaliili ka sa akong mga butang. Oyoga nakattara. Nimotsu o mite kuremasen ka? Oyoga nakattara nimotsu o mite kuremasen ka? 44 bang. Ang ikatulo ka conditional kay gamiton kung ang impormasyon nagagikan sa nagsulti. Abi nimo ba
ingon ana. Ang formula kay para sa mga last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form usbon ngadto sa A series unya kabitan og ba. Busa ang gu ending sa uyogu mahimong ge ba. Leksyon 62D kini. Kung o iniglangoy, oyogeba, oyogeba. Maayo kung mulangoy kas dagat kay libre man ni. Umide oyogeba ii desu. Tada desu kara. Umide oyogeba ii desu. Tada desu kara. 45 bang. Ang negatibo sa miaging conjugation. Kung dili o inigdili mo buhat, hinumdumi nga impormasyon gikan sa nagsulti. Atong formula kay ang nai form sa verb mahimong nakereba. Leksyon 62D gihapon. Kung dili o inigdili mo langoy, oyoga na kereba, oyoga na kereba. Kung di ka mulangoy rong adlawa, mawagtang ang imong tsansa nga mulangoy, kay manguli naman ta ugma. Kyou wa oyoga na kereba, oyogu chance ga nakunaru yo, ashita wa mou kairu kara. Kyou wa oyoga na kereba, oyogu chance ga nakunaru yo, ashita wa mou kairu kara. 46 bang. Mauni ikaupat nga paagis pagporma sa conditional. Ang formula kay full conjugation sa verb plus nara. O atong gitutukan ang nara sa leksyon 62E. Atong gamiton ang nara kung ang impormasyon gikan sa naminaw, muranig kung matud nimo bla bla bla. Kung mulangoy o iniglangoy matud nimo, oyogu nara, oyogu nara. Kung tiglangoy ka, matud nimo, makabahog yun ka unsa ning styla sa paglangoy. Kimi wa oyogu nara, kono oyogikata wa shitteiru hazu desu ne. Kimi wa oyogu nara, kono oyogikata wa shitteiru hazu desu ne. 47 bang. Negatibo sa miaging conjugation. Hinumdumi ngang impormasyon nagagikan sa naminaw. Atong formula kay nai form sa verb plus nara. Leksyon 62E gihapon. Kung o inigdi mo langoy, matud nimo. Oyoganai nara, oyoganai nara. Kung di ka mo langoy, matud nimo, tabangin na lang hinuong kog andam sa paniudto. Kimi ga oyoganai nara, hiru gohan no junbi o tetsudatte kudasai. Kimi ga oyoganai nara, hiru gohan no junbi o tetsudatte kudasai. 48 bang. Kinahanglan mo buhat. Adunay mga napo nga paagi pag-conjugate niini sama sa atong pag-eksplikar sa leksyon 63. Apan ang atong gamiton diri kay ang nai form sa verb nga mahimong nakereba naranay. Nakereba naranay. Kinahanglan mo langoy. Oyoga nakereba naranay. Oyoga nakereba naranay. Kinahanglan mo langoy ka niining sa paa paingon sa luwas nga lugar. Anzen na basyo ni iku ni wa kono kawa o oyoga nakereba naranai. Anzen na basyo ni iku ni wa kono kawa o oyoga nakereba naranai. 49 bang. Nagkadugay og buhat, nagka-nanto-ka. Ang formula kay ba form sa verb, usbon og litok ang verb, unya plus hodo. Ba, ru, hodo. Leksyon 64. Nagkadugay og langoy, nagka-nanto-ka. Oyogeba, oyogu hodo. Oyogeba, oyogu hodo. Sa dugay ni mog langoy og butterfly stroke, mabansay karagyod. Butterfly stroke wa oyogeba, oyogu hodo, jouzu ni naru. Butterfly stroke wa oyogeba, oyogu hodo, jouzu ni naru. 50 bang. Mubuhat og sobra. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus sugiru. Leksyon 65. Sobra mulangoy. Oyogi sugiru. Oyogi sugiru. Tungod sa sobrang paglangoy, misakit akong kaunuran o misakit akong lawas. Oyogi sugide, boku no kinniku ga itaku natta.
Oyogi sugi de boku no kinniku ga itaku natta. Atong sumahon ang mga conjugation nga atong gituki niining video ha. Mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad, lain-laing conjugation nga maekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang, panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals, kinahanglan mo buhat, nagkadugay og buhat, nanto ka, ug ang ika-50 kay ang pagpalabi og buhat. Sa sunod nga video, din ato gyapong i-conjugate ang kaku atong gamiton ning mga konjugasyon na. Paghatag og pagdawat og aksyon, dili na mo buhat. Tukoro, pagtukoy og punto sa panahon. Pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad, ug ang pseudonouns nga hazu, dapat lang, wake, o rason, og noni, og keredomo, nga mo ekspresar og pagsukwahi. Kung gusto kang modunar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tayo mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney naghuwat traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, ug break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligo ng imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.